Nagpaminaw kamo sa estasyon DXKS, Radio Ronda sa Radio Philippines Network Incorporated. Nagsibya digas Dakbayan sa Surigao, 1080 sa dial sa inyong mga radyo. Sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang atong oras, mga igala, doon natay 15 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa bundag. Good morning, Surigao. Maradyo na buntag mga Surigao nun, mga kaigsunang tingpaminaw dinhi sa atong uluhang bahin sa Dakbayan sa Surigao, sakop sa lalawigan sa Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, mga silingang probinsya sa Agusan del Norte, Surigao del Sur, apil sa Misamis Oriental, Bohol, Cebu, Camigan, Southern Leyte, Eastern Samar. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 22 na ning bulan sa Nobyembre ning tuig 2012, 33 ka adlaw na lamang sa dili pang Pasko. Kini ang inyong alagad, June Clerigo, kauban sa atong mga kaubanang naglangkob sa puwersa ning istasyon DXKS sa ngalan ni Station Manager June Galion ug sa kontrol ni Eric Makatigbak. Niya kining unang hugna sa atong mga balitang inyong mabati dinhi sa Radio Ronda sa Newswatch Morning Edition. Sa headlines, mga miyembro sa sangguniang panlalawigan pinanguluhan sa Vice Gobernador. Linawas nga misuhid sa Masapilid Island o Gitanaw ang giingong pagdagmal sa kinayahan sa BMRC base sa reklamo sa mga taga Lacandula Placer. Jobs fair buksan karong adlaw. Governor Sol Matugas namulong at tubangan sa mga secondary school administrators kagahapon gitak-upan ang ilang kara sa Congress. Lungsod sa tubod, gibisitahan og busab sa gobernador. Mayor Matugas mitambong sa usa ka panagtigom sa Juvenile Justice System Act. Preseng number 1 sa kapulisan, giwagtang na sa barangay San Juan. Driver nangawat og panty, gisuspenso siyang amo. May gani kay suspended raw. First Surigao del Norte Business Conference, gipangandaman og Mayo, mga sakop sa SCCI naglaom nga apilan kini sa daghang mga magpapatigayon. Driver sa motorsiklo patay, human kini midasmag sa payloader sa may kilometro 6 kagabi. Anti-illegal logging task force nawadan og 5 ka mga armas. Samtang 120 ka mga Pinoy gihostage sa Gaza. Mao kadto ang mga headlines. Alas 6:17 og karon sa unang hanay sa mga balita dinhi sa atong kaugalingong tugkaran. Gipangandaman og Mayo sa mga kadagkuan sa lalawigan sa Surigao del Norte uban sa Public Employment Service Office ang pagabuksang jobs fair karong adlaw diha sa Provincial Gymnasium. Sumalas na seran gika ni Peso Manager Emilio Pantejo. Kini aging programa sa kagamhanan sa lalawigan sa pagpangulo ni Governor Sol Matugas aron katagaag kahigayunan kadtong mga walay trabahong Surigaonon nga makasulod sa ilang masarang panginabuhian alang usab sa pagsalbar sa kalisdanan. Sumala pa ni Pantejo nga ang jobs fair himuon karong adlaw ug ugmang adlaw diha sa Provincial Gymnasium. Alang niadtong mga gustong makasulod sa trabaho, ang mga job opportunities mao kining mosunod: nanginahanglan og mga karpintero, student assistants, heavy equipment og light equipment drivers, household service workers, mga drivers, security guards, therapists, nurses, professional skilled or medical, skilled household service workers o lain-lain pang mga trabaho nga nagpaabot sa mga interesadong makapahimulo sa maong programa. Nakigtambayayong ang kagamahan sa lalawigan uban sa Public Employment Service Office
ngadto sa mga kadagkuan sa Department of Labor and Employment dinhi sa Caraga Region alang sa paglusad sa maong jobs fair. Gikinahanglan lamang nga mga interesadong job seekers moadto sa Provincial Gymnasium karon ug ugmang adlaw. Alas 6:19. Lungsod sa Tubod, gibisitahan kagahapon adlaw ni Governor Sol Matugas. Miduaw ang gobernador sa Tubod kagahapon aging paglusad sa nagpadayong education caravan. Kauban niya sila si board member Merna Romarate, Mamerto Galanida, Victor Borja og ingon man konsehal sa lungsod sa San Francisco Henry Hapson. Sa pagpangulo ni Schools Division Superintendent Dr. Evelyn Fitalbero, kinsa maoy nangulo sa mga kadagkuan sa DepEd dinhi sa lalawigan, giubanan nini ang gobernador sa pagbisita dito sa lungsod sa Tubod og himamat si Mayor Cristina Himadi Romarati Arcillas, mga kapitanes ug nagkadayang barangay official sa Tubod, apil ang mga PTA president, school principals, mga ginikanan, mga kabataan sa Kinder 1 o Grade 1 sa Tubod Central Elementary School. Ang gobernador nag-apod-apod og mga pakbag sa Tubod Municipal Gym sa mga kabataan sa elementarya o ang ceremonial turnover sa mga pang-elementary mga kagamitan sa nagkadaiyang barangay sama sa F. Boyser Elementary School, Kustudyo Kalang Elementary School, Kapayahan Elementary School, M. Dapar Elementary School, Mahukdam Elementary School, Marga, San Isidro ug Timamana Elementary School. Ang principal ug mga punong barangay mao'y midawat sa mga kagamitan nga maabot ngadto sa 673 ka mga packbags nga gipangapod-apod dito sa lungsod sa Tubod. Barangay Kapayahan sa Tubod nga may daycare center gitunulan sa gobernador og 400,000 ka pesos nga cheque alang og tabang sa programa sa mga kabataan. Niini nagpasalamat si Mayor Cristina Himadi Romarati Arcillas sa paggahinog panahon ni Governor Sol Matugas nga makabisita sa iyang lungsod o paghatag og bili sa mga kabataan. Kini nagpaila lamang sa kamatinud-anon sa gobernador og makita nga sa iyang pangagamhanan sa probinsya. Gidala nini ang maayong liderato ilabi na sa pagpatuman sa mga programang nahihaom sa Hills. Gipasalamatan usab sa gobernador si Congressman Guillermo Romarati Jr. og mga board members, apilang mayor sa lungsod sa Tubod, mga opisyales sa kabarangayan, school heads, PTA og sa mga nisuporta og nagtambayayong alang sa kalambuan sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay para sa tibok lalawigan. Sumala pa nga gikinahanglan ang tanang kabataan sa Kinder 1 o Grade 1 sa tibok probinsya mahatagan kayo og mga packbags nga may sulod nga mga health kits, mga libro. Kay gitinguha niini ang pagmahalog paglantaw sa maayong kaugmaon sa mga kabataan nga mo'y basihan sa pagkabot sa bagong Surigao. Di na mga bagong henerasyon magtubo sa sakto og may maayong panglawas, ingon man saktong kinaadman diha sa di kalidad nga edukasyon. Presento numero 1 sa kapulisan, giwagtang na sa barangay San Juan. May detalye si Ronda numero 10 Lido Gibertas. Maog kini ang nakuhang impormasyon sa Radyo Ronda gikan kang punong barangay Pipi Consigo sa may barangay San Juan. Gikumpirmar ni punong barangay Pipi Consigo nga giwagtag na ang precinct number 1 sa Philippine National Police diha na sa kanhi barangay hall sa may barangay San Juan. Sa iyang pagpasabot, iya kining gihimo gumikan kay ang naisgutan nga edipisyo pagagamiton man kini alang sa ilang pre-scholars o mga kinder nga mga tinunan, gumikan kay ang maong mga tinunan sa ilang pagtuon, wag tango naman ang area didto sa may covered court nga bahin sa may barangay San Juan. Matod pa ni punong barangay Pipi Consigo, mahinungdanon ang naisgutang lakang, hinungdan nga may resulta kini sa pagwagtang na sa maong precinct number 1 sa Philippine National Police sa iyang barangay. Apan, walay lain pang mga rasones nini, gawas nga gamito na kini sa barangay. Sa pikis nga bahin ng Philippine National Police na mahayag nga walay epekto, mabalis man o tili ang barangay o diha sa may barangay San Juan, ang precinct number 1, gumikan kay magpadayon man gihapon ang matag-adlaw nga transaksyon sa Philippine National Police. Para sa Radyo Ronda Balita, Ronda numero 10, Lito Gibertas, RP News.
Patay ang usa ka barangay kagawad sa silop ning Dakbayan sa Surigao human mabangga ang iyang gimanihong motorsiklo sa usa ka peloader dito sa may kilometro 6 National Highway sa Barangay Luna mga pasado alas 8 ang takna kagabi. Sa report nga gipadangat ni Police Superintendent Joseph Rocolcol Nohara, officer in charge sa Surigao City PNP. Ang biktima giilang si Francisco Lacabra Siliona, 45 anyos. Gidali pa pagdala sa Caraga Regional Hospital ang naisgutang driver sa mga tinugyanan sa Quick Action Response Team. Apan, gideklarar kini sa doktor nga dead on arrival. Sumala sa investigasyon sa mga tinugyanan sa balaod, ang motorsiklong Kawasaki Fury gagibaniho ni Kagawad Siliona nagdala sa plakang Kilo Papa 7765, nagdagan kini sa may National Highway sa Barangay Luna, paingon sa Barangay Silop. Samtang ang iyang nadasmag nga self-loader Foso truck na dunay plate number Romeo Juliet Charlie 147, gikasugat nini sa maong motorsiklo. Og paghiabot nini sa may portion nga mugarahin na sa usa ka quarter sa usa ka construction firm, miliko kini pawala gamit ang signal light. Apa nakaparking ang maong loader sa likod nga bahin niini sa maong sakyanan ug mao kini ang nadasmag sa motorsiklo. Gituuhan sa mga tinugyanan sa kapulisan o sa mga personahe sa traffic section nga ang kakusog sa pagpadagan sa motorsiklo o wala dayon makapreno ang naisgutang kagawad mo'y posibleng hinungdan sa kamatayon nini tungod sa kakusog sa impact sa pagdasmag sa payloader. Alas 6:26, City Mayor Ernesto Matugas mitambong sa usa ka dialogue kagahapon kalabot na sa Juvenile Justice Administration dito sa Philippine Gateway Hotel. Nahimong mamumulong ang mayor sa maong kalihukan. Ipadangat ni Mayor Matugas ang iyang kusganong pagpalanog nga pabor nga angayang gadyog pagahisgutan ang Republic Act number 9344 o nailang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Kiniatul sa gipahigayon nga Juvenile Justice Administration dialogue kagahapon adlaw. Nalatin nini ang mga butang nga sama sa paghatag og igong pagtagad sa mga gitawag nga children in conflict with law o ang mga kabataang nahilambigit sa pagsupak sa mga balaod nga panggobyerno. Gitumbok pa nini nga dili lamang taman sa hugot nga pagpatuman sa maong Akta Republika kundi ang usab subayon og hatagan sa kasulbaran ang nagkagrabing isyu may kalambigitan sa mga kabataan. Usa-usab nga gihagit usab kahagit ang paghatag og bili sa mamahimong kaugmaon sa mga bata aron sila mamahimong produktibong mga lumulupyo o responsableng mga kabataan dili lamang sa ilang tagsatag sa kagagalingon lakip usab sa atong katilingban. Samtang natapos ang mong dialogue sa paghatag og maarang nga mga ideya nga makasulbad sa pipila ka mga isyu may kalambigitan na sa bag-ong balaod. Alas 6:28, dito sa Butuan City, 5 ka mga armas ug ubay-ubay nga mga balang nawala sa posisyon sa Anti-Illegal Logging Task Force dinhi sa Rion sa Caraga. Sulod mismo sa hostel nga naa lamang sa compound sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR sa Caraga Region. Sumala pa ni Areneo Salvador, Logistics Officer sa Task Force, ang mga armas gilangkuban sa 4 ka mga kalibre 45 pistola ug sa ka baby Armalite, uban sa 3 ka mga magasin sa M16 rifle ug 6 ka magasin sa kalibre 45. Nasairan nga kagahapon pa sa alas 5 sa hapon na matigdang wala na ang mga armas. Apan kagahapon sa alas 8 o niadtong miaging adlaw sa may alas 5 sa hapon. Kagahapon sa alas 8 sa buntag pa lamang kini gikitaho sa maong grupo ngadto sa mga tinugyanan sa kapulisan. Gisubay na karon sa maong mga investigador ang insidente aron nasuta kung wala bay hukos-pokos ang nahitabong pagkawala sa maong mga hinagiban. Dito sa Davao City, may pasulod og not guilty plea sa kasong paglapas sa Akta Republika 6539 o Anti-Carnapping Law of the Philippines ang nadakpang 4 ka mga sakop sa Bactin Carnapping Syndicate nga sila Jerry Paulino, Ermi Tahum, Eddie Lopez ug Diego Makatimbag. Kiniatul sa arraignment kagahapon sa hawanan ni RTC Judge Evelyn Morales sa Davao City. Lakip sa gipaskahan og kaso si Ryan Cain Yu alias Bactin. Apan nahulog lamang ang pagduso sa kaso sa regular filing gumikan kay nagpabilin pa kining gawason hangtod karon. Gitak daw usab sa korte ang pre-trial sa nesgutang mga kaso.
Sa pikas nga bahin kagahapon sa buntag, laing duha ka mga bagong kasong karnaping ang dugang nga gi-file sa IDBM. Ngadto sa korte, batok sa upat ka mga dinakpan o kang alias Bactin. Mibarog nga kumplenan sa kaso mao si Delilah Galagala o Aldrich Palacio. Tungod nini miabot na karon sa siyam ka mga kasong karnaping ang giatubang ni Bactin ug sa upat nini ka mga ginsakpan diin usa nini ang naglihok na sa RTC Branch 17 samtang 8 ang pending sa City Prosecutor's Office sa Dakbayan sa Davao. Daw na hostage ang kapin o kapunkulang 120 ka mga Pilipino ug lain pang mga langyaw dito sa Gaza Strip sa dihang sila gipuggang makagawas sa grupong Hamas human misulay sa pag-ikya sa nisgutang lugar sa dihang nahitabo ang pagpangatake gamit ang mga missile sa military sa Israel. Sa report sa Israeli Embassy, giharang matud pa sa mga militanteng Hamas ang mga Pinoy o guban pang mga langyaw aron dili kini makagawas sa Gaza Strip o gihimo silang human shield. Samtang padayon ang pagpaulan og missile sa mga Israeli jets dito sa Gaza Strip nga giingong teritoryo sa mga Palestino. Gisiguro usab ni Israeli Ambassador to the Philippines Menashe Baron nga tabangan niyang makagawas og makabiya sa Gaza ang naipit nga mga Pilipino. Giingon ni Baron nga karong adlaw kun abli ang ilang border sa mga Pinoy o guban pang mga foreigners nga gustong moagi aron lamang mopalayo sa Gaza paingon ngadto sa Israel o sa Israel paingon sa Gaza. Gianda mo sab sa Department of Foreign Affairs ang tulo ka mga rapid response team nga gipadala sa kagamhanan sa Israel, Egypt ug Jordan alang sa planong paghikling sa mga Pilipino dito sa Gaza Strip. Giingon ni Philippine Ambassador to Jordan ug Palestine Olivia Palala nga may 15 ka mga Pilipinong mipadayag sa ilang pagpangandam nga moikyas sa nahisgutang dapita ug magsilbing temporary shelter sa Cairo, Egypt. Makauban nila sa pagbiya ang 17 ka mga Palestino nga naminyog mga Pinay o ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya og magpabilin dito hangtod sa 30 ka adlaw sa evacuation center sa Cairo. Nasa irang may 41,000 ka mga Pilipino ang nakakaroon sa Israel, kadaghanan kanila mga overseas Filipino workers og nagtrabaho isip mga caregivers. Pagbanabana sa kahimtang sa panahon, paminahon ta si Jun Arpon sa Pag-asa Surigao. Good morning, sir. Good morning. O garing update sa lakas sa atong panahon para karon nga adlaw, November 22, 2012. Ang Intertropical Convergence Zone magapadayon sa gihapon sa Mindanao samtang sa laing bahin ng Northeast Monsoon magapadayon usab sa amihanang bahin sa Luzon. Ang Palawan, Kabisayan ng Mindanao makaangkon sa mapanganuron nga lakat sa panahon. Kung may panalagsang mahinay nga to sa kasarangan nga ulan o panalugdog. Samtang Cagayan Valley o kaprobinsyahanan sa Aurora o Quezon, makaangkon usab sa mga mahinay nga mga pagulan. Ang Metro Manila, guban pang bahin sa Luzon, may pagkamapanganuron lamang o may mga isolated usab nga ulan o panalugdog sa hapon o gabi. Kasarangan nga to sa makusog ang huyop sa hangin, gikan sa amihanang silangan o sa silangan ang magapadayon sa Luzon ug silangang bahin sa Kabisayan. Ang kadagatan niini nga mga lugar kasarangan ngadto sa Baluron. Sa Mindanao ang hangin mahinay ngadto sa kasarangan nga magahuyop gihapon gikan sa amihanang silangan ug sa silangan. Ang kadagatan usab malinaw ngadto sa kasarangan. Ni amigo Jun Arpon garpot sa Pag-asa Station. May buntag sa kanan. Break, sir. Right. Pilay temperature na to ron, sir, bugnaw man. 23 ngadto sa 28 degrees centigrade. Muulan ba, sir, karong adlaw? Dako kayong probability nga maulan every now and then. Kaya naay paydaghang patak-patak nga mga panganod eastern side sa Mindanao nga mo cross northwestward sa northeastern portion sa Caraga region. Okay, pero dili mo walay na umol nga daotang tiempo sa sidlakang bahin sa Mindanao. So far wala. Wala pa. Okay. Daghang salamat, Sir Jun. Okay, welcome, sir. May kala si Jun Arpon sa Pag-asa Surigao sa pagbanabanad sa kahimtang sa panahon. Dini ang unang hugna sa atong mga balitang nabati dinhi sa Radyo Ronda sa Newswatch Morning Edition. Standby sa dugang mga balita karong taod-taod lamang tapos sa mga pahinumdom alas 6:33. Dear Angels, oras na para simulan ang first ever Colt 45 promo na lahat pwedeng manalo sa bawat crown. Ang